Good morning guys. Magligo mi sa among iro nga pinangga guys, try. Pagunita na to siya guys, gayo. Si Panda. Yo, nang binong. Ay ko na. Ang sabon pa ta. Araw mo tayo. Sa kasaka na pag natustaan niya. Di ka maligo, tingali ka. Okay yan, be. Okay, be. Dali. Bubo ba? Hina lang. Okay. Hop. Ayan na. Palibot. Okay. Hina lang. Oh, tao. Hop. Gino. Dali, lawas. Dali, lawas ba? Dali. Dali, oh. Tawas Panda. Good morning guys. Bagong ligo ang iro. Oh, nice kaya ang iro. Ang ligo. Mura sa si Mr. Clean. Di ba? Mag-hi ka ito, mag-hi ka. Hello. Dagang salamat guys. Thank you for watching. Ay.